Okay, mga igsuon, brothers and sisters, niya nausab kining inyong alagad sa Catholic Faith Defenders, si Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Nala po tayo tubagon, no? Pamahayag sa atong kaila, no, nga Dipensor sa Iglesia ni Cristo, no? Ang iyang profile name sa Facebook, Latigo Umandam. Kung makakita mo og kanang profile sa Facebook, Latigo Umandam, mao na siya, no? Ato ning higala, no, sa Iglesia ni Cristo, sa dipensor sa Iglesia ni Cristo. Ang iyang kining akong tubagon ron sa iyang pamahayag, mahitungod ni siya matag sa kong background, ha. Naay video nga iyang i-play pod aning iyang video nga adunay mga murag di po kayo daghan, no? Murag duhara man siguro to. O mga CFD ba nga nagkalalis o kana bang magparihas og abuse, ingnon talang galalis. Okay, dayon iyang ipalutaw aning iyang video nga mao kuno ilhanan nga kining Katoliko dili matuod nga iglesia o dili matuod nga simbahan, kay bisan makita na sa mga sakop mga CFD pagyug kuno wala magka hiusa kana bang nagkalalis. Mo na iyang tenor aning iyang video nga atong tubagon, kay balo na taon say tumong, no? Parehas ra gud anang mangita sila mga basahong Katoliko ilang basahon o mamalit sila basahong Katoliko dili sa tumong nga aron makat-on sila sa pagtuong Katoliko, kundi pangitaan nilag sayop, mangita sila mga bikil o kontradiksyon para ilang butyag sa ilang mga pamamahayag o sa ilang Bible study baka aron kanang madaot ang atong imahin sa pagtuong Katoliko. Pero kay balota nga dili na nila di na nila ang kunon, no? Kay nagsulti lang kuno sila tino, dili kuno pangdaot, dili kuno paninira ilang gibuhat, kay nagsulti lang kuno sila sa tinuod. Pero sa tinuod lang sa atong side, sa makadaghang higayon kanang ilang pag-misrepresent sa atong mga pagtulon ang Katoliko para nato pangdaot na, pero dili na nila ang kunon. Natural ila po na nga pamaagi sa pag-support sa ilang side sa Iglesia ni Cristo. Di na nila ang kunon nga nang daot sila. Pero ako sa akong kabahin dili man ko makatuo gyud ana, kay sa una pa lang taas na kay kog eksperyensya anang grupo ha. Wa manong ko ma-join ana, hapit lang. Pero saksi ko sa unsay nahimo anang simbahana o iglesia, ha. Nahinumdum pa ko sa ilang ministro sa unang si Jose Bibar sa ilang debate ni Bradshaw Fernandez katong diri sa Dipolog. Medyo ko malimot ana kanang mga pulong ni Jose Bibar nga naana sila sa kanang high pitch na kay silang duha ni Bradshaw o si Jose Bibar sa ilang debate. Medyo init ba? Nakalitok yun na si Jose Bibar nga ang Iglesia Katolika kuno iglesia sa yawa. Kay ang iyang gihimong justification nga nagtudlo naman kuno pagtulunan sa yawa di iglesia sa yawa. So sa ato nga side sa Katoliko pangdaot na, pero sa ilang kabahin dili kuno na pangdaot, kay nagbutyag lang kuno sila tinuod. Hinoon dili na moy akong hisgutan ron kanang ilang allegation nga iglesia sa yawa ang Iglesia Katolika. Pero kabantay mo sa mga sa panahon ron murag wala na lito ka kaayo, panlagsa na lang, labi na kung mainit na pud sila mo gawas ng mga pulunga. Pero ako saksi ko then sa ilang mga pamahayag sa una, nakatambong po kong pamamahayag sa una katong nagsusi pa ko. Okay, nakatambong ko sa ilang pamahayag din. Wa gyud laing kanang nakapokus ang ilang pamamahayag, naghisgot yun na sa mga pagtulon ang Katoliko nga niadto
murag nakatuo ko ba, mao bitaw nga hapit ko mabalhin anang grupo ha, hapit magyud ko mabalhin sa Iglesia ni Cristo sa una. Okay, abig yun akong tinuod, mao bitaw hapit ko na join ana. Wa lang dayon, di na lang nako isigutan ang sumpay ana kay musamot kataas ning akong video, no, kining background ani. Wala ko mo dayon, mubo lang. Okay, natungod kay nakita na ko ang kahayag sa Katoliko. Nabati po nako nga gitawag ko sa Ginoo nga mutabang aning pagpanalipod sa pagtuong Katoliko nga mo'y akong gituhuan ron nga mao gyud ang nanudlo og tibuo kamatuoran mahitungod sa Christianity. Sa ubang relihiyon naa sila'y truth pero dili tanan. Bisan kining Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, nani sila'y truth pero dili tanan. Then ang uban pod mga misrepresentation. Kanang ilang gitudlo, misrepresentation sa mga Katoliko nga pagtulunan. Unsa man ang misrepresentation? Kana bang ilang hunahuna nga mauna ang gitudlo sa Katoliko pero dili sama anang ilang gitudlo nga Diyos-Diyosan ang mga ribultos Katoliko. Now, kung sila mo'y patudloon, Diyos-Diyosan. Pero kung Katoliko may mutudlo, labi na katong mga Katoliko nga maantigog yun, dili na siya Diyos-Diyosan. So, diha na lang na daogon sa padayag both sides. Pero dili na mo itong tema karon. Background lang sa niya akong gisgutan. Now, mauni karon kining video ron nga inyong madungog, komentaryo ni Latigo sa adunay pila ka CFD nga nagkalalis sa tupawa magkausa. Kini iya ning gituyo pagbutyag para pag ang mga viewers nga makakita siyang video kung kulang og nasayran mahitungod sa Catholic yun nga stand, posible iyang madala nga mabugnaw sa Katoliko. Okay, then dayon himuon na dayang basihan, usa sa basihan nga mobalhin ngadto sa ilang grupo. Sakto ba na no kung dunay mga sakop sa simbahan nga magkalalis, himuon na ng ebidensya nga dili matuod nga simbahan ang simbahang Katoliko? Sakto ba na? Ako gani makapangutana po ko, sa ilang relihiyon sa Iglesia ni Cristo, wala ba kay mga sakop nila nga nagkalalis? Gani naman tayo nahibawan na balita manggaling to. Na manggaling to'y alleged food corruption. Pero wala lang to mapamatud sa korte. Kay ambot og nabay kaso ato. Kay di lang ko manghilabot ana. Pero ako lang ning ipresentar kini nga background ana nga kani sila na po sila mga disagreement. Katong dili mo uyon, dayon siyempre kung kinsay naa sa authority nila, ang mamadlong man gito. Kung dili ka mo patuo sa higher authority nila, sample ka ng sanggunian ba or kinsa nang nasa authority sa ilang simbahan karon. Kung supa ka sa pamamahala, naapog kay imong kaugalingong baruganan, so siyempre kung di ka mo pailalom, di ka mo patuo, so itiwalag ka. So na yung mga ingon ana. So sabton ba na nga kung dunay mga ingon ana nga senaryo sa ilang simbahan, sabton na po ba na nga dili sila tinuod tungod lang ana? Di po sila moingon ana kay mubarog magyud na sila nga tinuod ang ila. So mao po na sa simbahang Katoliko, kung doon na may mga sakop nga nagkalalis, dili na siya himuong barometro, himuong basihan nga sabto na dayon nga dili day tinuod nga simbahan ng Katoliko kay na may mga sakop o mga CFD pa gani nga nagkalalis. Ako daghang kong nahibawan ana, dili lang kaning nasa video niya. Di lang nako panghinganlan kung kinsa kayo mga kauban nako CFD nga nagkalalis. Naapa may mga haligi gyud sa CFD. Nga wa magparehas og mga personal pod nga pagsabot sa mga dokumentos Katoliko mao nang magkalalis, di man na ikatingala. Gani sa history sa simbahang Katoliko, bisan mga teologyan nag-agi og mga debate sa tupawa magkausa, nagkalalis. Pero kung maglalis na gani ang muhusay ana para maundang kanang council, parehas atong sa Council of Jerusalem. Nahitabo man ang gali na sa Council of Jerusalem nga dunay lalis, taas nga lang tugi pagani,
human sa taas nga lantugi, wa lang ipakita kung unsay dagway nila og nagkainitay ba to, basta kay nagkalalis o nagkadibati. Kaya wa lagi magparehas og sabot, no? Ang panaglalis, ang wala pagkasinabot, sulbaron pinagig council. So inig tingog na sa council, inig pronounce na sa desisyon sa council, siyempre tuhuan. Kaya gituhuan man nga ang council sa matuod nga iglesia, gauban ng Holy Spirit. So, but ipasabot kung mupagkanaog nagdesisyon, siyempre mutuog kita. Maunang ako sa mga council sa simbahan, mutuog ko. Kaya kung pili-pilion na nato ang mga council sa simbahan nga gistukod ni Kristo, pura pili-pili na tagtuhuan. Makahinumdum lang ko ni Saint Augustine ba? Agustin ba to? Murag siya to sa iyang sinulat. Nga iyang gisigutan ng gospel. Kung Kristiyano kuno ka, nag-claim ka nga Kristiyano, nga nagtuo ka sa gospel, unya pilion ra nimo ang mga pagtulunan diya sa gospel imong tuhuan og sundon, ang uban nga di nimo ganahan or nasupak bakha ka, di po nimo sundon. So pili-pilion lang nimo. So kung pili-pilion nimo kuno nang unsay gitudlo sa gospel, dili kuno actually ang gospel mo imong gituhuan, kundi dili imong kaugalingon, imong self. Di jugo kalimot anak. Amo Agustin lagi, Saint Augustine. Ingon siya nga kung pili-pilion lang kuno nato ang atong tuhuan o ikinabuhi sa unsay gitudlo ni Kristo atong Ginoo sa gospel, dili kuno actually ang gospel mo atong gituhuan, kundi dili ang atong self ang atong gituhuan. Ganoon, kay ikaw may nagbuot. Katong di nimo ganahan, maglisod ba ka kag sunod, di po nimo buhaton. So ang imong sundon katura pong gusto nimo. So ang imo kaugalingon mo imong gisunod, dili ang gospel. Kay ang gospel nagdemand man nga sundon gyud tanan og unsay gitudlo sa Ginoo. Kay siya gud atong Ginoo. So, mao ko na. So, kinipod. Ako, mao nang mutuo jud ko sa simbahang Katoliko kay nagtuo magyud ko nga kanang iyang mga council tanan giubanan sa Holy Spirit. So, mao na nga mutuo ko. Dayon, kini ganing Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, maklaro ginato nga pili-pili ra ang ilang gisunod sa gospel. Ano man? Kay kadtong Council of Nicaea nga atong gituhuan sama sa Council of Jerusalem, giubanan man to sa Holy Spirit. Sa to pa ang desisyon sa Council of Nicaea mo to'y definitive o authoritative niya, kay wala man mutuo ang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo atong Council of Nicaea. Ang ilang mangganing gituhuan kato mahinoong baruganan ni Arius, katong pare nga nirebilde sa pagka-Diyos ni Kristo. Og mo manggan inay ilang gibangon nga teaching sugod ni atong 1914 nga napildi naman unta ng baruganana sa Council of Nicaea. Pero bantay mong mga Katoliko nga nagtanawan ng video, magbantay tang mga Katoliko kay kung di ta kahibalo man nubag anang ilang mga argumento, mulutaw nga murag lupig ta. Okay. Mabitaw hapit ko na Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo sa una sa dihang wa ko kahibalo sa mga tubag Katoliko. So muna nga ako pong iauhag ninyo mga Katolikong katanawan ng video, magtuon yun ta. Dito ta mag-research sa mga makahibalo yun. Dili ta maminaw o maminaw mangganing ta ng mga dili Katoliko pero tuno lang sa ilang pagsupak. Pero dapat di gyud nato kalimtan nga kinahanglan makahibalo tag unsay official pod nga mga tubag katinawan sa pagtuong Katoliko. Kay diha man ta makahibalo sa mga tubag. Kay kung di ito makahibalo, na madala gyud ta nila. Mao bitong nadaghan po na ilang mga sakop kay nadala gyud nila. So mao ni sa di pa nako i-play na iyang video, mabura man ni 3 minutes ra man ni. O almost 4 minute. Okay. Basta kay ako nang ipakita ninyo nga ang iyang style aning video iyang ipakita ang CFD, mga CFD nga naglalis. Para nga ang makakita aning iyang video kung walay kasahuran sa kanabang insaktong tibuok nga dili bias nga panglantaw. Okay, makaingon jud ay di ni maayo ning Katoliko kay nagkalalis gali mga CFD. Ako di ko munigar na agi na kay bisan ako gani naaman jud ko'y ma-sense nga na ay mga kauban akong CFD nga
sa among mga personal reflection dili mi magparehas. Posible man yun na. Pero kung magisterium na gani may patingogon, kana kinahanglan mo saludo gyud mi. Kay kung di mi mo saludo sa official teaching sa magisterium, but ipasabot heretic mi. So bisan ako gani di man garantiya nga tanan akong itudlo opisyal, kay siyempre masagulan po na akong personal. Unya, ang akong personal nga baruganan posibleng mutakdo ra pod, posible pong dili. Kung masayran ako, makahibalon ako nga ang akong mga personal reflection masupak sa magisterium, kinahanglan magpaubos gyud ko. Kay tudlo man sa Biblia, magpaubos gyud ta sa higher authority. Dili man ko obispo, dili po ko magisterium, kay ang magisterium gali gitibuok man ng mga obispo with the Pope. So bisag ang usara gani ka obispo, dili man siya makaingon galig magisterium na siya, kay ang magisterium hugpong sa mga magtutudlo man na mga obispo with the Pope. So ang ilang consensus kay kanang Pope gon successor man na ni St. Peter. So sa panahon pa na sa mga apostol, ang magisterium tanang mga apostol with Peter na tinugyanan sa mga Yahweh, silbing chief sa Supreme Court pa na Chief Justice. Tanang mga justice taas na sila kanang katungdanan sa atong pamalaod, pero napagay chief kanang Chief Justice mo na atong Supreme Court. Justices with the Chief Justice. Ang ato pong magisterium, una, mga apostolos with St. Peter, katong tinugyanan sa mga Yahweh. So mao na magisterium. Ang ilang hiniusang opisyal nga baruganan mo na magisterial. Nya, patay naman tong mga apostol. So, siyempre, kinsa ilang successor, sila na po'y magisterium. So, ang successor ni St. Peter, mao man ang mga popes, dahil ang ubang mga apostol, mao man ang mga bishops. So, kanang ilang official teaching, mo na gitawag itong magisterium. So, mao na nga motuotag mga council, kay diya sa mga council, situlon man ang mga disagreement. So, sa Sabadista pod, wa sila motuo sa Council of Laodicea nga apil man gihapon to, giuban na naman to sa Holy Spirit. Kini pong Iglesia ni Cristo, wa po sila motuo sa Council of Nicaea, kay nagtuo man sila nga usaray valid council katurang sa Jerusalem. Way labot kuno ng mga council sa mga obispo nga kay baluman unta sila nga kanang authority sa mga apostol mapanunod na sa mga ilang mga sumusunod o mga successor, kay gipasabot manggali na sa buhat 2:38-39 nga ang saad sa mga apostol dili lang kay para nila kundi hasta pod sa ilang mga anak, sa ilang mga children, o buti ipasabot sa ilang mga sumusunod niya kanang katungdanan kung mabakante puli-pulihan man na buhat 1:20, Acts chapter 1 verse 20. So mao na nga ang authority sa mga apostol mapasa sa mga obispo, kay sila man ang nakasunod sa authority sa mga apostol via holy ordination o apostolic succession, kanang pagpandong ba sa kamot nga to sa ulo sa mga ordinahan nya. Katoliko ra may connected o ang iyang ordination sumpay gyud sa paghatag og authority sa mga apostol, mao nang naa gyud sa mga obispo ang genuine nga authority. So mao na kinahanglan tuhuan nato tanang mga council. Kay kung moingon sila nga ang council sa mga apostol ra gituhuan, dili na ng mga sumusunod nga council o mga meeting sa mga sumusunod. Sa ato pa di ay kung sakto sila ana, dili na valid ang mga later councils o mga meeting sa iglesia, simbahan. Sa ato pa di ay dili ang ituhuan ng mga meeting sa sanggunian, abisan sa mga Sabadista kanang ilang general conference o mag-meeting, di rin natuhuan. So, buti pasabot ka ng mag-meeting ng mga kadaguan sa Iglesia ni Cristo, panahon sa eleksyon nga, aron magpili sila mga kandidato, kinsa ilang i-block voting, di na valid. Kaya desisyon man na. So, kung maingon sila valid, sa ato pa, sakto ang gitudlo sa Katoliko nga ang authority sa mga apostol mapasa gyud sa mga successor. So diha na dayon nato subayon kinsang mga preacher, kinsang mga pastor o ministro ang tinuod nga naay authority nga makahimo og mga meeting o council. Na ako di ko mo tuo sa meeting sa sanggunian sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, kay wa man ko magtuo nga ang authority naa sa ilang relihiyon. Bisan ang ubang mga relihiyon nga naggamit sa Biblia,
basta dili si Kristo mao founder, actually wag yun na sila authority. So dili valid ng ilang mga meeting bisag ka ng General Conference sa SDA, dili na siya valid. So posible po nga naa sila madesisyonan nga mauyon ra pod sa mga desisyon sa Katoliko. Pero kung maghisgot ang authority, apostolic succession man na. So makaingon ko nga ang genuine authority naa sa mga Catholic bishops. So mao na nga mutuo ko. So kini karon video nila Tigo Umandam, amot lang kung daghan bang mutuo pa aning ilang style ba nga kung maglisod na sila guba sa mga Catholic teachings, labi na kay daghan na kay mga CFD ron, then daghan na mga Catholic websites nga gi-explain ang mga Catholic teachings, gipanubag ng mga objections. So kung maglisod na sila pangitag palusot, diha rin sila mo resort sa option sa mga ingon ana kanang mga Katoliko Bangalalis. For example, doon na ba yung mga corruption, kinamanggit pa yung corruption sa simbahan, ako di mo mo nigar ana, no? Kay gani sa kung tanaw na to ang history sa simbahan, manggali mga bad popes, pero jutay na sila kumpara sa mga good popes. Bad popes na ana, no? Kay sa history sa gingharian sa Dios, gialaw gyud sa Ginoo nga posible nga dunay mga leader sa simbahan nga mahimong daotan. Natay mga example ana bisan sa Old Testament. Katong mga gingharian sa una. Kanang tinugyanan si Yahweh o Prime Minister. Na sa Isaias 22, 21 ug 22 na diha mga bersikulo ha gipakita ang ebidensya nga naatoy holder of the keys o tinugyanan si Yahweh. Kanang tinugyanan si Yahweh, second in command to the king na mo na silbing pope sa atong panahon ron. Sa ilang panahon wala to tawag pa og pope, pero holder of the keys, second in command sa hari. So unya gitawag og father o papa. Kato si Prime Minister Shebna, tinugyanan si Yahweh, wicked to dautan to nga pagka-leader. Pero niadtong higayon na, kanang sa Isaias 22, 21 ug 22, giilisan siya. Pero wicked siya. Maghisgot galit tag hari. Bisag ka to si David. Nakasala to si David. So, dili na siya ebidensya kanang mga negative, nga dili maayo nga nabuhat sa mga leader. Dili na siya ebidensya nga ang ilang gingharian bogus o invalid. Valid tong gingharian ni David kay gingharian mo to sa Dios nga gidumalag tao. Kay sa Old Testament ang gingharian sa Dios gidumala man og tao. Mao na kay gidumala mag tao, unya kay ang tao na may free will, dili man robot. So posible makasala, masayop. So mao na nga kung dunay mga leader na to, mga santo papa na to nga nakasala, posible yun na kay dili lagi robot ang santo papa, ang leader sa simbahan. So kay dili man robot na may free will, so posible nga muhimog sala, posible pod nga ihimuon ra ang maayo. So mo na nga dili na ebidensya nga kumo dunay mga apan, dunay mga siipting galalis, moingon na dayon ka nga dili ni tukod ni Kristo. Alang-alang nga ang ila may matinuod. Nga klaro man si history nga kanang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, si Felix Manalo may gasugod na. Gigamit lang ang ngalan ni Kristo para makakabig po. Kay inana man yun ng mga fake nga mga churches. Ila man yung gamito ng Biblia para ito na pimutuon nila. Kay kung dili nila gamito ng Biblia, kisa mo pimutuon nila. Di ba? So, di po na sila muangkon nga fake church sila. Pero nanay example na to nga kanang fake, kopyahon yun ang tinuod. Para makauwat pares anang fake money, pinamukhang totoo nya kantong mauwat di siyempre kaluluoy kay inig tan-aw sa kwarta nga gihawiran labi niyag tinuod nya dili di ay siyempre ma-invalid kay pangitaon jud tong gabuhat ato kay dakpon, di ba? So mao po na kining mga simbahan karon sama aning Iglesia ni Kristo, bantay gid mo mga viewers o mga sakop gani. I hope magtuon yun sila, dili sila magsalig lang sa itudlo sa ministro kay
ako proven gyud na sagol-sagulan gyud sa mga ministro og actually dili gyud insaktong teaching. Nya kun di ta kahibalon sa mga tubag makatuo gyud ta nila. Nya nakahibalo naman mi. So mo nang among ibutiyag. Sila na'y bahala nga mag-analyze, magsabot aning among gibuhat sa CFD. Kung pagtuo nila pangdaot ni na watay mahimo. Oo, okay. Pero sa tinuod lang ang krusada sa relihiyon jud gira. Kay ang tinuod nga simbahan mo barog mas tinuod. Nya kadtong dili tinuod mo barog pod. So gira. Di gyud maligayan. Gagira gyud ta. Gira sa pagtuo. Pero kung mahimo lang unta kay mga civilized naman ta nga mga Christians, di lang unta nato awaton tong kinaraan ba nga gira nga duguon, no? Kay siyempre na naman tay ethics, na naman tay so meaning atong buhaton ang atong gira sa maayo. Nahinumdum ko sa i-share ni katong himo nang gideklara na universally declared saint si Pope John Paul II the Great, katong Santo Papa nga kanang gwapo. Okay, dayon ilado pod niya may kay karisma nga wa gyud to mo resign gani, wa gyud to mo retire bisag tiguwang na kay siya, luya na kay siya, magkurug-kurug na, wa gyud to mo kuan. Dipindi po to niya kay kato si Benedict XVI, lahi po siya panglantaw o sa iyang personal nga kuan naman ko, di naman kay ko capable kay kanang sana di na kay ko kahimo sa uban ako mga function, mao nang mo resign ko parang mapulihan ko, mao man to si Benedict XVI. Pero si Pope John Paul II lahi po diya iyang baruganan, iya yung gidawat hangtod nga namatay siya nga Pope. Okay. Nganong nahinumdum ko ni Pope John Paul II kay di ko kalimot siyang giingon nga kana bang tong giingon niya dialogue of love. Dialogue of love. Nganong giganahan kay ko ng mga pulungan ni Pope John Paul II kanang Saint John Paul II. Nganong na-impress kay o na in love kay ko anang mga pulunga kanang dialogue of love kay ako manggong na reflect ba ang unsay mensahe ana. Kanang dialogue of love ko no, parehas ra na siya sa debate sa gugma. Kada bang magdebate ta nga naigugma nga dili ta tan-awon ba nga nag-away, nga bisag nag-opposing views ta, wa ta magparehas kay wa ta magkausa og sabot, pero makita gihapon ang gugma mo kuno nay dialogue of love. Kanang di ta mamili og tabangan o makatuli ko magdili o ni dialogue of love ko no. Inana so ingon na pod nga gira man na kay di ko ta parehas og pagtuo, pero as much as possible atong mga gira di na to iparehas sa una nga dugoon no. Ang atong mga gira unta sa atong panahon karon mogamit og pulong sa Ginoo, lovely, meaning kung wa pa ta magparehas og sabot mahimo man nga magka dialogue ta nga dili pinagi og kasuko. Hinayon lang ana og di pod mo to sa atong baruganan, di lang po ta mamugos basta igor ta mo tubag, mo share, ilis-ilis lang tag istorya, maghimo mig video content na mo nga mo explain mi sa among Catholic side, kamo mohimo po isip dipinsa po sa inyong baruganan nga di na mo gamit og mga personalan. Okay. Ingon na ba? Dialogue of love. Debate sa gugma. Inana. Kanang dialogue of love kana bang maayo ang ato bang relasyon bisag nagka-debate ta, di ta parehas og baruganan. Yun na nga ang atong mga dialogue ba nga dili ba tan-awon ba nga murag away, mahimo man na ako'y mga naghang nakita nga mga professional debates nga wa mag-away. Yun na ba dialogue. So ingon na so atong paminaw ning video ni Latigo Umandam, wala pasensya nga wa din ako gi-play ha kay balo na mong ko unya mubo ra po ni iyang video niya, bisan ganig di na nako ni i-play kay ako namang gi-istorya ang unsay unod aning iyang video nga ang iyang style ni Latigo ani nga iyang ipakita ang mga CFD nga galalis.
to portray sa iyang mga viewers nga adili gyud ay ni tinor ning simbahang Katoliko kay na may mga CFD pagani o galalis. Ako di ko munigar ana kay nahinumdum ko sa convention amo katong unang convention nga akong naapilan usara man ka convention pod akong naapilan sa akong pagka CFD nga dili diris dipulog. Natoy giapilan ako nga dirira sa una pa. Then karong mga panahon na dili na ako active sa group pero nitabang gihapon ko sa krusada sa pagpanilipod sa pagtuo. Alang di ay sa mga CFD nga tan-awan ning video, saylo ako ninyo nga dili ko active sa grupo. Naalang ko ay rason, medyo family reason, personal ba. Pero wala na ko biyae ang atong kaasgot sa pagtabang sa simbahan. Naalang na ako ni focus lang ron sa social media kay sa atong panahon pod sa technology ron, we can defend the church through social media. So di lang na ako makaya tanan ang ubang mga mission na to nga muuban pa ko ninyo kay napo ko'y pamilya. Dayon maupod na ako'y mga personal reasons pod. Pero naay mga higayon nga maka-appeal ra pud ko ninyo kung makalugar ko, maka-decide ko dayon ingonana. Pero parehas na ta og mission, no? Panalipod sa pagtuo dayon wa man ako pod biyae ang akong pagka-CFD nga manalipod ko. Sa grupo siguro posible kung dunay balaod ang grupo nga itiwalag tong dili active, ako ra po nang dawaton. Okay, kay basig na tiwalag na ko sa grupo kay wa naman ko'y presence. Okay, ang ako lang reason diay nga nung inactive ko kayo sa group sa mga buhat bisan sa Bible Apostolate. Kay akong gilimit ang akong kining presence kay murag luoy na kay kusog galingon og buhaton ako tanan kay sa among pamilya pod na pod ming mga silbing mga kakulangon nga nagkulang gani ko. Ako lang isulti ninyo. Okay, dayon mao na. Pero nitabang ko ninyo sa social media evangelization. Okay, parehas ra ta. Pero dili lang hibaw-an naari mga panahon nga maka-appeal gyapon ko. Di lang ko mosaad og kanusa. Pero maka-appeal ra gyapon ko. Pero kining social media hanggat nga itugot pa sa Ginoo nga doon ako'y magamit nga maka-upload kog mga video content kanang mga maka-post ko sa Facebook, ako yun ang himuon. Mangita ang yugog time. Then alang pod sa uban nga mga mag-comment dai sa akong Facebook, pasaylo ako nga dili nako matubag tanan. Ang reason nako nga di nako matubag tanan, kulang kog time. Gani medyo malain na akong misis nako. kay agis na mo focus ko diri sa social media. Pero dili bagali nako mahimo tanan. Dahil na po yung mga comment sa akong mga post nga kung akong bation nga di na kinahanglang tubagon, di lang pug ko motubag. Naapoy kanang comment nga dili nako matubag og usa lang ka sentence. Unya kung kapuyan ako kay ugtas na kay ko sa akong time diri sa among balay, na di lang pug ko motubag og taas man gali akong tubag. So mangita na lang kog laing time or di siguro sa video na lang, maghimo na lang kog video, di na lang ako tubagon. Kay daamang yung mga statement labi nagtaas po ng mag-comment sa akong gipost. Then kinahanglan pug taas nga tubag. Nya hiner ra ko mag-type. Okay. Dili pareha sa mga bag-ong generation nga paspas kay mag-type. Okay. Mag-type anang computer or kanang sa cellphone gani hinay kay kumutuplok. Maibog ko anang paspas kay mutuplok sa cellphone. Okay. So mao na nga I hope nga kanang mag-comment nga mga dili Katoliko sa akong mga gipost. I hope nga dili mo mahinawain nako kung di nako matubag tanan. Kay kanang agi sa akong time. Then posible po siguro nga napod siguro i-comment ninyo nga kinahanglan pa pud tun-an ako ang tubag. Mo nang di sa pud ko motubag. Pero usually gyud sa akong nabantayan matubag raman ako pero kinahanglan jud og panahon. Di na po'y uban nga gabalik-balik na dayon bation po nako nga kiningin ani di naman ni kinahanglan tubagon.
Dabi na kung doon ay comment nga medyo personal kayo. So naara po na ko kung tubagon ako or dili. Okay, yan na, inanaragot. Oh. Pero kung doon naman gani uban nga dili na ko matubag og type, ako na himuan ako nag-video kung makalugar ko. Sama aning kang Latigo. Daghan na gali kong na-save nga mga video ni Latigo. Ang uban natubag, ang uban wala pa gani. Pero na ako'y kopya. Okay. Siguro mahinahinay ra nin ako. Oh, so ato sang paminaw ning video ni Latigo niya ni consume na kitag 35 minutes so apan ako ma-play. Hinon bisag di na ko i-play ning video ni Latigo, inyo nang nakuha ang bot na ko ipasabot. Bisag di na ako ni i-play kaya ako namang natubag. Pero ako ning i-play para ebidensya dayon basig naapapug ko'y wa mahisgot sa akong gihisgutan na nga kinahanglan nako hisgutan inig madungog na nako ni iyang madungog na ninyo kining iyang video atong paminaw ning iyang video. Ganito ang mangyari, mga mahal naming kaibigan, mga kababayan namin, mga viewers, kapag ka hindi po tunay na relihiyon ang inyong kinaaniban at yung pinapakinggan po ninyo ay hindi tunay na mga ngaral, ito po ang mangyari sa kanila. Yan. Panoorin po ninyo, mga mahal naming kaibigan, ang aming nakita lang namin sa Facebook na video, no? Bisaya ito, pero sikapin namin na maintindihan po ninyo, no? Ito po, panoorin po ninyo ang sinasabi. Ayan, mga kaibigan, yung nakita po ninyo, yung nakaputi na yan, si FD yan. Si FD yan, ha? Pero yung kanyang nagiging kaaway o yung nagiging kanyang kabordagulan, isa ding si FD. Ito, tuloy muna natin ang kanilang usapan. Panoorin natin. Yang saus, sisi nagkunaw nagwagmay. Silutan wa ginaulang ka ano ba? Bagakit naon ni tanawa. Lugar na gyud niya. Silutan og ka sa Ginoo. Silutan ka sa Dios. Dili man madala. Silutan ka sa Dios. Tanawa. Kanang cross dili na gamiton nga silutan ka sa Dios na din. Silutan ka sa Dios. Kamundo ka kayo silutan sa Dios. Wala chon, silutan sa Dios. Alay na sa utan ro. Sa utan ipang cross yang cross. Wala lang. Wala man sa Dios. Silutan mo sa Ginoo. Lagi ba saan man? Silutan. Pangawang na mo sa gabi. Pangawang din sa gabi. Gabi naman. Muli naman. Pangawang. Grabe sa tanda. Grabe yung dawa ba? Grabe yung dawa. Sinukan ka sa Diyos! Nakadungan mo na ang buutan sa mga sa Diyos. Sinukan ka sa Diyos! Sinukan ka sa Diyos! Sinukan ka sa Diyos! Hindi man first. Sinukan ka sa Diyos! Parihas na mga CFD yan, mga mahal naming kaibigan. Yung isa, sinumpa pa niya yung isang CFD, silutan ka unta sa Diyos. Ang sa Tagalog niyan, parusahan ka sana ng Diyos. Tama ba yun? Nasabihin mo, parusahan yung kapatid mo sa pananampalataya ng Diyos. Tapos sabi naman ng isa, gumanti naman, sabi niya, nadimunyuhan o giyawaan na gining mo sa ka-CFD. So, nagbabatuhan sila ng mga salita na hindi dapat makita sa tunay na Kristiyano. Dahil sila ay hindi tunay na Kristiyano, di nahahayag lang sa kanila, no? Ang kanilang Okay. Mauna, di ba? Mauna to ang ako na tong nahisgutan sa kaganina, no? Iya lang gipakita, no, to present para mabugnaw mong mga nagtanaw siyang video sa Katoliko. Ako sa akong kabahin dili ko mabugnaw ato kay dito bagong butang. Dili gali to kay sa mga CFD lang, bisan sa pamilya. Ambot kung sila Tigo, wa baka ni siya sugod nga nagkalalis sila sa iyang asawa or sa iyang pamilya or sa iyang bang anak, no? Ambot lang, no? Ako lang ng sample kay bisan ako gani na magkalalis man pud mi sa akong asawa. Na may mga higayon ana. Sa mga pare po na po ko inahibawan nga di lang ako maghisgot ana kay personal niya, okay. Pero ako lang ipasabot ninyo bisan mga pare gani naan po na sila yung mga disagreement sa mga personal po nila nga mga pangagpas. Yun na. So di man na siya ebidensya nga moingon na dayta nga dili matuod nga iglesia ning Katoliko gumikan nga nay mga sakop nga nakaagyo gingon ana. Unya katupod nga puntuha makita nimo nga naa sila, init na sila. So kung init na ganing ka,
makabungat yung kag mga pulo nga dili maayo ana. Paano siguro na di naman siguro na dapat dako isyuhon kay nato kay mo man yun ay human nature. Kung naana ka sa kasuko, kung dili ka kabalo mo control sa imong kasuko, makabungat yung kag mga pulong dili maayo din. Later on magbasol na po ka. Ako nakasugod gay ko ana nga doon na to higayon nga nainit kay ko, nasuko kay ko, nakabungat kong pulo nga dili maayo. Pero ako na pong gibakwe. Nagbasol na po ko. Yun na. Nagaliuban nga agis kainit nga magpinusilay na. Okay. Pero wala nagitudlo sa simbahang Katoliko. So, kung masipyat manggaling ta pagpahiluna sa atong emosyon, basangin lang din nato ng doktrina sa Katoliko ana. Ngawa man magtudlo ang Katoliko og kanang pasignunutan ng mga emosyon nga mga ingon ana. Wala. Ang simbahan gatudlo og kakalma, kabugnaw. Pero saon to man tao man ta na higayon nga may nanata. Mano ako kasabot ko atong mga CFD ha. Kay katusi kung ba ko malimot si Husol man to. Bilib ko kahibalo ana, daghan kahibalo. Pero kay tao man siya, napod siya, muinit po siya. Muna nga, mo manggali niya, namanggali may subject ani nga among i-discuss ng among mga attitude nga kurehanan o mag-remind mi ba nga dapat i-control nato ato mga emosyon. So katong gipakita niya nga video, natural man to ako. Wa jud ko matingala ato. Kay daghan na kay kung nahibawan sa history sa CFD nga naagay mga ingonana. Naagay mga magkauban nga magkalalis. Dayon sa akong kabahin o ako murag di na to kay kinahanglan panakong ipakita. Kay ambot og sila sa Iglesia ni Cristo wa puy lalis-lalis sa ilang relihiyon. Siguro kay baluman mo ang gatong ilang issue po. Mga ministro pa ganing to. Pero lupigon juga sa pamamahala. Kung kinsay nasa namahala, nasa taas og authority, di juga magsilbi diha. Kanang imong mga akusasyon, pamatud-an man nimo na og wa kay ebidensya, di ma-dismiss man na. Pero na yung mga disagreement, na yun yung mga inana, di ba? So, sabton ba pod kay naa sila yung mga ingonana, dili na tinuod ilang simbahan. Sa akong kabahin noon, kay dili magyud si Kristo may founder anang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, unang mo ingon jud ko nga, dili gyud na tinuod ilang simbahan. Pero, kung himuong ebidensya ng mga apan sa mga sakop, nga dunay mga sakop nga magkalalis, dunay mga sakop nga nagkalantugi or nagkalalis, or dunay santo papa nga nahimong bad, di mo na ikatingala. Napay mas grabe pagali ata. Napay mas grabe ato. Kanang corruption. Giangkon po na sa simbahan nga naay corruption sa simbahan. Katumang ganing rally nga, peaceful rally nga bag-ora, nga gihimo simbahan nga sa Dipolog, o naagay ko'y video ana. Ang pari gasayt gani, ginindutan ko, giganahan kay ko naminaw atong pare nga ga-discuss og corruption kay wala siya maghisgot og sa gobyerno lang. Iya galing hisgutan pud ang sulod sa simbahan, gipahinumduman niya ang mga sakristan nga kamong mga sakristan, mga isbutoy, wala ba ninyo kuhain ng sibot? O nga inyong gisulod sa inyong bulsa. Tinang mga pari pod gipahinumduman pod nga una man tay balaod anang pinansyal o inyo bang gisunod o gi-remind tanan kay ang biktima anang korupsyon dili ra mas gobyerno. Sa sulod na apo na butog sa Iglesia ni Cristo wala ba na nga naa manggali poy alleged ra ngina na. So dili na siya ebidensya nga dili si Kristo mao'y founder sa Iglesia Katolika tuod lang kay dunay mga sakop nga niingon ana o ingnon ta lang na korap na mga politiko nga Katoliko nga korap di man na sukad pa sa una naman yun na katulang sa panahon ni Kristo atong mga tax collector sa ilang panahon pagkakorap ato mo ito iyang gigamit pag
ingon niya nga kung dili ka mutuo sa simbahan tawgon kag katong maniningil sa buhis kay katong maniningil sa buhis nila sa una kurap man. Inana. So posible na katong gibuhat ni Judas dili man na garantiya nga o dili man na ebidensya tong gibuhat ni Judas nga katong iglesia nga iyang gipasakupan nga nahimo siyang apostol nga dili to tinuod tong gisugdan ni Kristo nga iglesia tungod kay nakahimo siya dili maayo. Si Pedro gani pod nga gitugyanan og mga yawi sa gingharian sa langit nga simbolo sa authority sa Dios man kanang tugyanan kag yawi. Wala kay ito bakuy atong katungdanan ni Pedro nga nasayop siya pamulong. Gitugyanan siya yawi din kung basahon nimo mga musunod nga bersikulo giingnan din siya sa Ginoo pahawa sa tanas kay dunay nalitok si Pedro nga dili insakto. So, posible man yun na magkasayop ng mga sakop, magkasala. Bisag pare gani, posible makasala. Dili na ebidensya ng mga apan sa mga sakop nga moingon na kadili na tukod ni Kristo ang gitukod ni Kristo. Kay dunay mga sakop nga mga ingon na. Di ba? Atong ipadayon ning iyang video. Mga kamalian at yung napatunayan lang na hindi sila tunay. Yan ang resulta kapag yung mga ngaral, piki, hindi tunay, yung iglesyang kanilang ipinangaral, hindi tatag ng Panginoong Jesucristo. Ang resulta, walang gabay ng Espiritu Santo at pawang pag-angkin lang ang kanilang sinabi. Kasi sa Biblia, ang tunay na magkakapatid, bagamat mayroong pagkakataong hindi nagkakaunawaan, pero hindi po hahantong sa isusumpain mo yung inyong kapatid, no? Sabi nga ng Biblia, ibigin ang kaaway tapos yung kapatid mo sa pananampalataya. Pag mayroong halimbawa mayroon siyang nasabing mali, susumpain mo ba at sabihin mong sa demonyo nayawaan? Ayan ang mga kaibigan. Okay, dito sakto siyang giingon kung masayop imong kauban imo dayang isumpa. Sakto man siya. Pero dili niya himong ebidensya nga himuon niya bang ebidensya ba nga adili ni tinuod ning Katoliko kay dunay sakop nga nakahimo ato. Dili man kay katong gibuhat atong si FD dili man po tutudlo sa simbahan tong iyang gihimo. Ako nakasabot lang ko niya kay naamang gud siya sa temper ba na siya sa emosyon ba nga suko siya. Suko siya atong kauban niyang si FD ra po. Si FD ra man po to. Siguro wa sila magparehas og personal nga pamaagi ba or wa lang ko kay balo unsa ilang gilalisan na to. Wa po nako. Wala po ko dito. Basta mauna kung naa ka sa kasuko nga emosyon makalitok yung kag di maayo ana then imo ra po nang magbasol ra po ka. Ako nakasugod ko ana. Nagali to'y sigayon nga nasuko kay ko kay unsa to'y nahitabo din lang nako isulti tanan, no? Paagi sa akong kasuko na sumbagan ako ng kanang sira sa among CR. Nabuslot yun na. Then nagbasol ra po ko gitapakan ra po nako. Iyon ana. Nya ebidensya na day na nga kining akong simbahan dili tinuod tungod kay nasayop ko. Bali ni sila tigo. Hinoon gibalo ko mga taktika man strategy ni unsaon nila pagpabugnaw ang mga Katoliko nga makakita silang video. Pero gumikan lang ato imo nang tabunan ang mga maayo pong nahimos Katoliko. Latigo di po dagway. Di ba? Ayuha ko nagtuon ang nahimo sa simbahang Katoliko gikan sa pagsugod ani. Kay kasagaran god nga akong madungog ninyo sa Iglesia ni Kristo kadto ra man yung mga maot inyong ipresentar sa Katoliko. Nga ang Santo Papa gani katong dunay mga dili maayong nahitabo sa Inquisition nangayo magigpasaylo ng Santo Papa. Wala na giwa man na ginigar nga naa yung mga ingonana. O bitaw nga naay sacrament of confession kay kung kami mga Katoliko nga makasala gihapon mangumpisal man kay naman diya sa Juan 20:19-23 nga pasiloon man sa Dios ang ilang gipasaylo sa mga ministro sama sa mga apostol nya karon mga obispo mga pari
Mao na nga kung the fact nga ang Ginoo nagtukod og Sacrament of Confession, San Juan kapitulo 20 bersikulo 23. So mao na nga expected na nga masipyat gud mi mga sakop. Mao nang mo bitaw nga naa mi confession para malimpyo na pud mi. Basahin niyo ng Juan 20:23, di ba ang mga ministro sa Dios, mga apostol, nga karon mga obispog, mga pare, na sila'y authority to forgive sins. Kaya kahibalo naman ang Ginoo nga masipyat gihapon mi. Amo to kamo dili ba mo mga sipyat mga. Ako sigurado man ko nga naadyo mga sipyat po ninyo mga sakop kay ipangtiwalag ng galing ninyo. So sabton ba nga na kay naapo mo ingon ana nga namoy mga sakop nga nagpabadlong, sabton na po nga dili mo tinuod. Sa inyong side mo ingon yun mo at tinuod ni kay Iglesia ni Cristo ni nga magod na ina na rabod. Galing kung ako mo inyong pangutan-on di yung kumuoyo ninyo nga Iglesia ni Cristo nga tinuod ng inyo kay si Felix Manalo gud mo i-founder. Pero himuon ra po na ninyo gihapong argumento. Pananglitog doon na may mga sakop nga nagpabadlong. Amo tong tinuod ba nga na ako na may balaod nga dili pwede mga sakop mosulod sa politika. Pero namang na issue ron nga naman lagi mo'y nasulod. Wa din ako manglabot ana. Basta kay ingon na now. So mao na latigo. Akong balikon dili ebidensya nga dili tukod ni Kristo kining simbahang Katoliko gumikan lang sa mga apan sa mga sakop. Bisan paggali ka ng korupsyon. Posible man yun ang naagi korupsyon sa sulod sa simbahan. Nya, mahitungod pod og giun sa paggasto ng o giun sa paggamit ng abuloy. Kuan na po na, tulubagon na po na sa mga pari kung dili madapat sa insakto ang abuloy. Tulubagon na. Pero dili na ko mo istorya na og kay dili po ko suhito kayo kay wala ko sa finance pod. Ang mga naa sa finance sa Katoliko may suhito ana. Di lang ko suhito mo nang dili ko ka istorya giunsa. Pero dako sa kung una nga igamit na sa sakto nga gamit. Siguro ang uban po siguro na po siguro iwa magamit sa insakto kay mga tao ra man gud ta. Plus naguna sa atong personal sa atong kwarta at sweldo og naatay sweldo, duha ra may posibleng magamit anang atong sweldo, magamit sa insakto, magamit pus di mao. Unsa man ang magamit sa di mao pras anang sugarol ka or kanang palahubog ka. O gamito ni may mong kwarta og hubog-hubog og adik po ka gamito ni mong adik-adik. Mo ni mga sayop nga gamit sa kwarta na to. Sa simbahan inana ra pod. Kung pare ka nga matinud-anon gyud siyempre ang mga abuloy po diha madapat po siya insakto. Pero kung may pagkakalibutan po ka nga pare di masagulan po dili mahayo inanara. Pero manubag ta sa Ginoo ana. Dili man na ingon nga kung matuod na ta nga simbahan dili na ta manubag sa atong mga sayop. Bitaw na ay adlaw sa paghukom. Kay ang mga pare manubag man po na sila. Mangpisal gani po na sila kay mo angkon po sila nga makasala po kuno gihapon sila. Sa Biblia makasala man po ng mga tao sa Dios. Di ba? Kibalo man mo ana katuday si Judas. So atong ipadayon no pila na lang ni ka minutos malag seconds na lang no. Atong ipadayon. Tama lang na magsialisan kayo dyan sa Katoliko. Kayong mga Katoliko na sarado, buksan ninyo ang inyong isipan. Huwag magsialisan ka to o wala to sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga magsialisan sa Katoliko. Nagtudlo sila og Bible alone. Ila pagaling kutloon ng sa 1 Corinto 4:6 pero ang interpretation na nila mo'y sayop kanang giingon ni Pablo nga ayaw mo og gunahuna sa kapin sa nasulat. Then ila din ang gamiton dayon sa pag-ingon nga kapin na ng rosaryo kay wala na masulat kanang mga pista nga daghan kaayo mga debosyon sa Katoliko mga sinulog kapin na kay wala na masulat sa Biblia di na angay tuhuan.
kung sakto sila ana, tamaan sila apil kay o kato gilitok ni Latigo Umanda wala mo to sa Biblia. Nga moingon siya nga biyaan ng Katoliko. Naay mabasa nga litra por litra nga biyaan ang Babylonia, meaning ang kadautan. Pero why mabasa nga giingon nga ang Katoliko biyaan? O kapinan na sa nasulat. Di ba? Pero sa Katoliko nga interpretation ana di man po naingon nga kinahanglan tanan basahan gyud sa Biblia. Ang ipasabot lang ni San Pablo ana nga dili ta mo supak sa authority sa mga apostol. Kay niadtong higayon na god naman goy mga tao sa panahon ni San Pablo nga wala mo tuo silang authority. Kana magsupak-supak ba? Moto iyang ipasabot nga kapin sa nasulat ni go beyond what is written. Kay unsa may written, unsa may nasulat na nga tahuron ang mga sugo sa Dios. Meaning katong mga gitagaag authority sa pagpanudlo, tahuron to sila. Maminaw ta nila kay naagos lay authority kay niingon si Kristo maingon nga ako gipadala sa amahan na kusab nagpadala kaninyo but ipasabot mga apostol pinadala ni Kristo so mutuo ta nila yan na may dili mutuo so kung di ka mutuo nigubi yan nakatuwat is written anong nigubi yan ka kay wa man ka mutuo sa written nga kinahanglan mutuo ta sa pagpanudlo sa mga apostol kay naa sila authority sa pagpanudlo dili na sabton nga tanang mga sakto nga pagtulunan nasulat gyud sa Biblia. Wala na ingon ana kay na may development of doctrine. Daniel 12:4 mutubo ang kahibalo. Dayon si Pablo pod nagtudlo nga dili tanan nasulat na gibinaba na lang. So dili na sabton nga tanan nasulat. Kanang pakapin nga bot pasabot nga dili tam pakapin og una kapin sa nasulat ang bot ipasabot ana nga dili ta mo supak sa authority sa naay authority nga magsasangyaw. Kung kinsa na authority nga magtutudlo mo tuo ta kay kung di ta mo tuo ni gubiya na ta ana to what is written. Nagpakapi na ta ana. So atong ipadayon ning video ni Latigo. Kayong maniwala dyan sa mga dipensor Katoliko na ang kanilang layunin dyan sa pangangaral hindi naman para kayong maligtas. Ang kanilang layunin para magpasikat. Yung iba nga para magkaroon ng maraming views, para kumita at para po, yung iba nga nakabalandra parong Gcash. So, para kumita. Ginawa nilang kalakal ang kanilang pangangalakal. Yan po, ingat kayo sa mga ganyan. Okay, katong panapos niyang istorya medyo personal na to. No, katong mga panapos niya nga pamulong personal na yun. Okay. Pasikat lang kuno din pa content. Kining mahitungod sa pa content lang kung kita mo gipasabtan ato. Dili man kay kamirang si ibdi gahimo og mga content na. Okay. Bisan sila tigugan nakabantay ko nga na mingon nga subscribe ingon ana so kung do na man gani mga Katoliko nga pasikat lang or kanang or mga CFD nga pasikat lang og tinuod mga layang giistorya personal na wala mi mo ingon nga sakto ng pasikat then kamo pod sa INC dili na lang po ko mo judge ninyo ana. Pero nagtuo ko nga mo po na inyong gihimo nga naa po mo yung mga content. Mukita pod mo ana. Siguro si nagtuo ko nga kini si Latigo iya po nang gimonetize yang Facebook. So buti pa sabot kung correct me if I'm wrong Latigo no kung gimonetize ba nimo imong Facebook or wala. Kay ako, dili ko moingon nga daotan na kung i-monetize. Di po kumingog daotan kung dili nimo i-monetize. Depende ra na nimo imo ra ng pagbuot. Pero kung manaway ka namo nga kung among gi-monetize ang among YouTube or Facebook, duhara ako masulti ana. Di man po daotan. Okay, pangita man po na nato. Kay legal man po na. Inana siya. Pero kung doon naman gani kauban na mo nga pasikat lang, dili na pagtulunan sa simbahang Katoliko. Kay wagid nagtudlo ang simbahang Katoliko nga kining atong pagdipinsa sa pagtuo pagpasikat lang.
Kung doon na manggali mga CFD o mga Katoliko nga magdepensa sa pagtuo nga pasikat lang, personal na. Dili na pagtulunan sa Katoliko. Kaya wa gyud gatudlo ang Katoliko nga kining pagdepensa sa pagtuo pasikat ni. Kina kay mo nay sugo sa simbahan nga magpasikat. wala teaching. Amo to naaba. Isulti lang po sa imong video latigo kung naabay pagtulunan sa Katoliko nga gitudloan ming Katoliko nga magpasikat. Pero kung kanang mahitungod sa GCash, kung dautan ng mag-GCash ako di ko kaingon. O amo to kamong mga sakop sa INC wala ba mo yung GCash? Di man siguro dautan ng GCash, no? Ang dautan lang siguro kung gamito na to ang GCash sa dili maayo. Pero kung gamito na to ang GCash sa maayo nga mga pamaagi, dili na siya dautan. So, mao na latigo. Okay. So, ang wala na ko mahisguti kay giimpronto man ni nato. At angin na lang sa uban ako mga video, no, kamong mga kining viewers. By the way, no, nganong mutubag yun ta kay aron makahibalog yun ang nanginahanglan og tubag sa atong tubag. Kay naa lagi panultihon nga ang bakak balik-balikon mahimo nang daw mahimo nang tinuod sa mga wa masayod gyud sa isyu nga gihisgutan. Ana mutubag kita. Munang mutubag mi ako kapuyan unta ko ani kay tiyan mo exert og time effort. Pero kung gikinahanglan buhaton gyud nato. Okay. Kay ang uban pod nga nakahibalo sa tubag nibalik man sa Katoliko. So naalagyo day mahimo ning apologetics, no? Nagali toy debate nako sa mahitungod sa larawan, no? Nga ang akong opponent of Sabadista na ako'y nabasa nga comment ato katong videohan ako nga nalipay ko kay ang ako ko nung pagbarog sa Katoliko nga side nakatabang kuno niya nga dili siya mo dayon og biya sa Katoliko. So nakaingon ko nga salamat Ginoo nga nakatabang ko ang akong pagsaksi, ang akong pagdepensa sa pagtuong Katoliko, nakatabang niya kay akong gisabot ang iyang comment nga paingon na di unta to siya mobalhin. Sa ato pa na-influence na siya sa mga teaching sa mga dili Katoliko. Kay mobalhin naman unta siya. Pero pagkakita niya sa akong debate, nakatabang kuno ko nga di siya modayon og biya sa Katoliko. So mao na. So ang wa na ko mahisguti karon ani nga issue sa sunod na lang makahimo na pug kog video. Daghang salamat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.